Asa man, asa man? Halas na? Asa? Kagamay, ana, bibi. Kapte dong. Kapte. Ay, kato lang buna, no? Pwede nakapatay. Patay man eh. Pwede nakapatay. Dako man yun, dako man. Dako gali. Gamay. Dako ano? Dili man na pambunalan ka na ang buna, no? Kaya dako. Ibutang ka diya sa Saudi itong tabang buna. Ayaw. Iyo. Iyo, siya. Patay na. Hindi, bunarian pa. Kuro. Pinabi. Sus! Katalawan, miyan. Hindi ka na idot. Hindi ka na may makapatay sa halas kid. Ano, patay na. Yun na labi, nanao na may pagpatay. Buhi pa na yun, ako. Buhi pa o. Buhi pa na. Luya pa na, naluya pa ba kabunan? Yay, duta. Yay, kaluod. Yay! Sige. Isa tang ko. Sige. Mas tiyaya. Narito. Tagakan nga daw yung o. Dagan mo siya. Na, di na. Buhi pa kayo na. Nilokso siya, kaya lang. Di sa maninigikan. Da sa ibabaw. Ha? Sa tuak. Taas. Buhi pa ako, no? Luya raw. Manaman na. Diha, sikan, diha. Tay. Tay na dong. Di pa o. Pero nang ulo dong, ano patay na dong. Napatay na. Sige, sige. Hindi ka mamatay, no? Dugay kayo. Taas na no eh. Taas eh. Taas pa kasi roller. Tanaw ro ni. Uy. Dawa, tapos no? Gugot na. Asa mo yung mga iring di eh? Piki yung mga iring ano, gusto mo rin makaon ha? Ihas, di ko makatabang. Oh, may ano? Yan! Tangigawas na. Naro! Natag sa iring. Ayun. Kakuan sa iring. Wala, may kuyanan. Sige, go. Biya, tuwid sa kami yan, be. Dali! Lihok pa oh. Pero wala, dili na nakabuhi. Wala na dong, patay na dong. Kaya itong ulo. Sige. Oh, ano eh. Dami na makabuhi. Tungod kay nganuman, baha mga diri sa mong gawas. Buhi pa kayong ikog. Ano na, lang ikogo, nagdagandagan, nagdagan. Baha oh, tungod aning baha. Dara sa init. Tungod sa baha, nisaka siya. Taas pa eh, nabuhi paghapon no, bisog na yung ulo. Tawa na din, nakakuha nila na. Siglaptan sa mga bata ba? Kaya nga, patay nga. So, isa dito. Buhi. Pasing mabuhay sa baha.